Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Batu-balani sa gugma, sada ang tao palangka. Batu-balani sa gugma, sada ang tao palangka. Batu-balani sa gugma, sadaan tao palangka. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabang.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma kong mga igsuon ni Kristo, dako ang atong kalipay, nining adlaw nga nagkatapo kita aron pagpasidungog sa Dios nga bata. Atong hiusahon, pagpadangat kaniya ang ato ang mga pagampo alang sa atong mga minahal sa kinabuhi ug alang sa mga tao nga nanginahanglan pa sa pag-Diyos ng panabang. Ilabi na mga biktima sa mga trahedya dinhi sa Sugbo, sa linog, sa bagyo ug baha, ug usab sa nahitabo recently nga landslide. Atong iampo ang atong mga pangulo sa nasod alang silang kabag-uhan ug kayuhan sa pagpangalagad. Andamo nato karon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadanunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Dadaig sa iyang mga tao, ini sa yuta, Ginoong Diyos na itong hari. Yusahan, makagagahong sa tanang nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, naagadahin kami kanimo, tungod
Magampo kita. Amahan nga langit nun, ilulunta na mo nga Diyos ang imubugtong anak, bisan diha sa kaubo sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta na mo ang Santo Niño nga among Ginoo, nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata, himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anong kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop, sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo, ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Naphtali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan, latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tawo, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tawo, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagtaog-taog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumok sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigkait. Ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang, pinagisay ang gahom ug balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Nakakita sa kalaunan sa
sa Ginoo ang iyang pagdaog. Ipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Gituman niyang mga saad sa katawan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Daigang Ginoo tinuyugan sa alpa, pagtugtog ug huni diha sa mga alpa, pulutang mga trompeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at tubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Pagbasagikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios, nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Jesucristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug pag-ayo. Daigon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako, nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo, unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug ginaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo.
ang ginumanaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ni adtong higayuna ang mga tinun-an nangadto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, di gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bata. Ug ang magadawat ug usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matnguni ninyo nga di kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon, mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Your Excellency Bishop Stefano Musomba, mga igsoon kong mga kaparian ug mga relihiyoso, mga pinangga namong mga kamadrihan, mga igsoon ko diha ni Kristo, kamong tanan nga niya diri sa sulod ug sa daghan kaayo nga naa sa gawas. Ug apil kadto nakig-uban nato ni Santos nga misa karon online. Kagabi nalubat nako sa daghan kayo nga mga kalihukan, naluya ko unya murag na ako'y gibati nga trangkaso, giubo ko. Akong giinan ang akong mga kaubang pari sa balay, si Padre Ado ug si Padre Arar, pangita na mo back up. Unya kay niabot magkalit si Archbishop John Doe, atong garbong anak sa Sugbo. Nalipay ko pag-ayo, Archbishop John, niabot ang akong manluluwas. Ako siyang giingnan. Nga naman, iko nga, Archbishop John, please, luya man ko. Ikaw na lay kuha sa akong misa ugma dito sa Basilica ni Señor Santo Niño. Sabi ninyo, kini si Archbishop John, in-check man muranig ako, di po pagansi ba? Ingon siya, uy, abet, first time nimo sa piyesta ni Señor Santo Niño, isip Arsobispo sa Sugbo. Ayaw pa wala-wala. Ha? Mutuom ka kasgahom sa Señor Santo Niño. Uy, adto gyud ka ugma. Wa ko'y nahimo, uy. Kinsa may di mo tuo? Busa ni ako karon kauban ninyo. Kini akong wali, mubo ra ni. Di pa mo katulog. Mahuman ako. Diha rabay madre, nireklamo sa obispo. Uy, Bishop,
O, uy bishop, kay uy may apelido sa obispo. Uy bishop, ang among pari, no? Sus, taas kay muwali. 45 minutos. Unya, ako siyang giingnan, sister, doon naman po kahay punto. Nya, miingon ag madre, bishop, wala ko kahibalo kung nabay punto, kay nakatuog na ko. Mga igsoon, sa di pa na ako i-deliver, kini akong hamubo lang awali, muhangyo ko ninyo. Lingi asa ang inyong mga tapad. Unyaing na dayon, gilinog, gibagyo, gibaha. Okay pa ka diha? Sige, please. Unsa man? Okay pa? Pakpakan na to ang mga sugbuanon. Kung okay pa, salamat sa Diyos. Kung di na okay, salamat sa Diyos gihapon. Ngano man, mga igsuon, tungod kay ang mga problema maoy makapaduol nato sa Diyos. Amen? Kung way kalisod o kasakit, daghan nato malimot sa Diyos. Kung wa pa mo'y problema, ambot lang kung daghan bang tao diri sa basilika. Suffering becomes a blessing not because pain is good, but because it can bring us closer to Christ. Amen? Mga igsoon, naglisod ba mo karon? Na ba mo'y mga dagkong problema diha? Ay nagkasuko. Kung ugaling duna, ingnon mo nako, ayaw ninyo usiki ang inyong pag-antos. Ihalad ka na ngadto sa Diyos. Para sa kaluwasan sa inyong mga minahal ug sa inyong kaugalingon. Natando ko pag-ayo, bag-ulang, nagduaw og cancer patient. Unya, ako siyang gipangumusta. Abi ninyo, unsa yang giingon, Bishop, akong gidawat ang tanan. Ug ihalad din ako alang sa atong mga kaparian. Wow. Uy, mga pari, siya rog di ta magbinuotan. Pero pagkanindot, kung makatunta paghalad sa atong mga kasakit, ngadto kang Kristo. Umingon ta niya, Lord, dawatan ni akong kasakit, i-appeal sa imo. Unya ako nang ipahinungod, alang sa kaluwasan o kapasayloan sa tanang mga sala. When we offer our sufferings to God, they become part of Christ's redeeming love. They become valuable sacrifices. Pakpakan na to ang tanan nag-antos. Introduction pa to, ha? Ang tema sa atong selebrasyon ining tuiga, in the Señor Santo Niño, we are one. Sibo og nindot kaayo mga igsuon nga panawagan para sa tanang sugbuanon. Sa panahon sa kalisdanan, ang labing importanteng butang mao ang atong kahiusahan. In the Señor Santo Niño, we are one. Meaning, we are united with Christ. Not because of our human efforts, but because of His redeeming love. Iya man gining lihok sa Dios mani di mani ato. Si San Pablo diya sa ikaduhang pagbasa nagingon, mga mao kini ang gusto sa Dios. Sukad pa sa sinugdan nga kita iyang hiusahon himuong mga sinagop nga mga anak pinaagi kang Kristo. Mga igsuon,
importante nga kita mahiusa sa Dios. Dili lang kada Domingo, dili lang unta kada piyesta sa Senyor, kundili sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hunaw-naa lang kung kada usa nato connected sa Dios kada adlaw. Wa nay mag-away kay makapasaylo naman ang tanan. Wa nay gutomon kay magpaambit na ang tanan. When we are connected with God, every moment is filled with love. In the Senior Santo Niño, we are one. It also means we are united with one another. Tungod kang Kristo, nahimutang usa ka lawas. Nahimutang mga igsuon. Mao dapat ang kalipay sa usa, kalipay sa tanan. Ang kasakit sa usa, kasakit sa tanan. Sayon istoryahon, lisod, buhaton. Adunay nindot nga panultihon, when joy is shared, it becomes double. Di ba tinuod? Ang kalipay nga panag-ambitan, mudaghan. When grief is shared, it is cut into half. Kung ang kasakit panag-ambitan, makuhaan. Mga igsoon, importante gyud mahiusa sa usag-usa. With each other, we rise above every challenge. In unity, there is always victory. Even the weak become strong when they are united. Pero kung di magkahiusa, ang sayon mahimong lisod. Ug ang lisod, mugrabe kalisod. Daghan ang masakitan, daghan sab ang mag-antos. Diya sa pamilya, pananglitan, kung ang may managsuon, dili magkauyon, way kalipay. Bisan pagdaghag kwarta, bisan pagdaghan ang katigayunan. Way kalipay kung managsuon manggiaway. Diya sa gobyerno, kung mga pangulo way kahiusahan, mag-antos ang katilingban. Too much politicking is a major reason why we have not progressed until now. Tanawa, kung ang Pangulo di nato kapartido, wa tay makita nga maayo. Ang tanan niyang buhaton atong sawayon. Bisan kung maayo, atong dauton kay kontra partido. Apan, kung partido gani, wa pud tay makitang dautan. Bisan sayop ug maot ang gibuhat atong labanan kay ato mang kauban. That is very bad. Where destruction is the motive, even unity is dangerous. Nindot unta mga igsuon, no? Kung di na kini maoy, may tabo dinhi sa ato. Let us encourage our political and government leaders to unite and work together for the good of Cebu. Amen? Kung uyon mo, ato silang pakpakan, be? Dili lang sa gobyerno, bisan sa simbahan, ang katawhan sa Dios, mga pari, mga reliyoso, ug mga laiko, angay gyud magkayusa. Mao kini ang spirit of synodality. We journey together as a people towards the kingdom of God. Kung ang mga kaparian dili mahiusa sa ilang obispo, kung sila walay unity, ang mga tao maapiki. Kung ang mga pari dili mahiusa sa katawhan sa ilang mga parokyanos, ang parokya wa gyoy kinabuhi. Mga igsuon, unsa may babag sa kayusahan, klaro kaayo diya sa ebanghelyo, garbo.
Kung gusto magpalabuanay, kung gusto magpaunhanay, way kalinaw. Mao ni nahitabo sa mga tinun-an ni Kristo. Nining adlaw diya sa ebanghelyo, ug tungod niini gingnan siya sa Ginoo, gawas kun kamo mausab ug mahisama sa mga bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang garbo mao hinungdan nga magkabahin-bahin. Kung maghari ang mga garbuso, way ayo, di ta magkadimao. Delikado gyud ang garbo. Ang garbo mao'y rason nga si Satanas dili mo serbisyo. Ang garbo mao'y rason ngano nga ang yawa wa mangayo og pasaylo. Ang garbo mao'y rason nganong dunay mga pangulo nga di gyud mo naog sa pwesto. Ang garbo mao'y rason ngano nga dunay mga tao nga mangurakot pag-ayo. Sa mga garbuso, hinumduman nato ang giingon ni Kristo, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. As Saint Elizabeth Ann Seton once said, the gate of heaven is very low. Only the humble can enter it. Pasensya na ha. Taas-taas da. Sorry. Pit Senyor! At pakpakan ng Diyos nga bata. Magdungan kita sa pagpadayag, nagatuog kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuog kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wa pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa amahan, mubalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi ug mga minatay, ug ang iyang gingharian nga way katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug himaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Uban sa pagtuo sama sa usa ka bata, mudangop kita ngadto sa atong Ginoong Hesus nga nahimong usa ka bata sama kanato ug namidani kanato ngadto alang kaniya. Isip batubalani sa gugma. Diha kaniya moingon kita, Senyor Santo Niño, kaluy kami. Kristo among Ginoo, nga nagpakita ingon nga tawo, ubani ang mga pangulo sa imong simbahan ug sa among nasod, aron ilang matuman ang ilang mga tahas, diha sa espiritu sa katarong, kamatuoran, gugmang putli ug kaligdog, kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga namatud-an nga matarong pinaagi sa Espiritu, daniha ang tanan mong mga devotos, nga malipayong na malandong sa misteryo sa imong santos nga pagkabata, ngadto sa kahingpitan sa Kristohanong pagkinabuhi. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo,
nga nakita sa mga anghel. Tudluoy kami sa pagbaton og kahingawa alang sa kaayuhan sa mga kabataan. Ug hatagi kami sa pagpaubos nga gikinahanglan namo aron magpuyo kami sa kinabuhi nga makapahimuot atubangan sa Dios Amahan. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga giwali ngadto sa kanasuran. Dasiga ang daghan pang mga batan-on aron makatubag sila sa imong tawag sa pag-alagad kanimo diha sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga gituohan dinhi sa kalibutan. Hinaot nga ang imong kaluoy makadani kanamo sa pagpuyo sa pagkabalaan. Pagbayaw usab alang kanamo ug dugang pang mga modelo sa pagkabalaan. Sama sa halangdong Teofilo Kamumot. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Kristo among Ginoo, nga gibayaw ngadto sa langit. Bayawa ang mga masakiton ug hatagi sila kaayuhan. Bayawa ang mga masulubon ug hatagi sila paglaom. Ug banhawa sa himaya ang tanan nga nangamatay diha sa imong panaghigalaay. Kini among gipangayo nga puno sa pagtuo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura dito sa Binaliw. Mga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa among pagpamalandong sa misteryo sa iyang santos nga pagkabata, hatagi kami Ginoo sa mga panalangin nga among gikinahanglan ug dungga kining among mga pag-ampo kay kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Magampo kamo mga igsuon o ng atong sakripisyo dawaton sa Dios nga magagagahom sa nga tanan. Amahan uban sa masadya nga kasing-kasing ug buhing pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himuang nga kini sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, tunhay nga Diyos makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og tanan dapit pinaagi ni Kristo, kay karon imong gipuno sa kasadya nga among kasing-kasing tungod sa among pag-iladya ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso sulod sa panahon. Sa paganhin niya aron pagbabangon ngadto kaniya sa tanang napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gikihinginlan nganha sa imong langit nung gingharian ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa among pag-ingon. Santos ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, na lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagbasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalat kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan, nga matubang umualagad kanimo, imo nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Nung dumi ginawa ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, gamito nato ang mga pulo nga gitudlo kanato ni Jesus.
Luwas sa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatagi kami sa kaginaw karong adlaw aron diya sa kagawasan ug hustisya ang among katilingban mo lambo magalagad unta kanimo sa hingpit. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo yan kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa nga mong mga sala ko dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto na tayo kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsuon ato ipakita ang atong panag-inigsuonay. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan niya gidapit sa bangkete sa atong Ginoo.
lamdagi kanunay ang akong padulngan, ayaw itugot nga ko mahisalaan. Ayaw pagpalayo, lamdagi kanunay ang akong padulngan, ayaw itugot nga ko mahisalaan. Santo Niño, sa tanang higayon, magpasalamat ako. Santo Niño, sa tanang higayon, magmahal ako kanimo. Santo Niño, maghari ka. Santo Niño, Hindi ko marinig. Aming Senyor Santo Niño, gabay at patnubay ka. Ika'y puspos ng biyaya at pagpapala, sa aming puso ay manahan ka. Balutin ka man ng magarang tela, ika'y sanggol na di nadakila. Sa iyong munting kamay nakasalalay, pag-ibig at kapayapaan ng sanlibutan. Aming Senyor Santo Niño, Batang Hari kailanman, ikaw ang aming pag-asa at sandigan. Sa dasal at awit, ika'y pararangalan. Pit Senyor, ihayag mo pag-ibig at katarungan. Pit Senyor, igawad mo sa amin ang kapayapaan. Pit Senyor, viva ang aming sigaw, hari ka ng bayang mahal, nagliliwanag, naghahari ka sa puso ng kanino man.
Igawad mo sa amin ang kapayapaan, Señor. Viva Santo Niño, Señor.
pagampo kita. O Diyos, sa mga mahan ni Santos ng Eucharistia, imo gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria ang Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon ka alam mo grasya, ug masayod nga nagapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Palihog maglingkod ang may kalingkuran. Malipayong Piesta, Senyor! Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kita'y pahibalo og mga pasalamat. Human sa panalangin, isip final song, himuon nato ang hamubo nga traditional religious sinulog, panguluhan sa atong mas presider og mga kaparian. Apilan ta kini isip atong halad sa atong mga petisyon o pasalamat ngadto sa atong mahal nga Senyor Santo Niño. Og ning bahina, sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño di Cebu, kinasing-kasing og mainiton namong pasalamatan ang tanang nakatampo alang sa kalampusan sa atong mga kasaulugan ug kalihukan alang sa kapistahan sa atong mahal nga Senyor Santo Niño, ilabi na gayud nining alas 6 sa buntag nga Pontifical Fiesta Mass. Sa Mass og Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, ang San Carlos Seminary College Choir, Altar Servers, Visiting Lay Ministers, Cebu City Government, Philippine National Police, Medical Volunteers, BFP, Barangay Officials og Tanod, Mass Media Outlets og Reporters, tanang volunteers o sa tanang mga bisita o gibuto nga mitambong o nagsunod sa social media karon, kanila o ganatong tanan, masipang pakpakpasalamat. Pasalamat usab gato sa ilang mainiton o kinasing-kasing nga pagpagama, pagserbisyo, pagsuporta o pagdawat sa mga responsibilidad isip Hermano o Hermana Mayores karong tuiga. Si Hermano Mayor Mr. Edgar Mary Sarmiento o Hermana Mayor Mrs. Jennifer Helen Wigel Sarmiento. Laing masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak pasalamat. We would like to acknowledge also the presence of the Bishop of Bagamoyo in Tanzania, Africa, the Most Reverend Stefano Musumba, OSA. A big round of applause for him. O ngadto sa atong mas presider og homilies, the Metropolitan Archbishop of Cebu, Archbishop, the Most Reverend Alberto Abit Oy, masipang pakpak alang kaniya. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong kipasidunggan ning atong selebrasyon karon, atong itunol ang atong pinakamasipang pakpak sa pagdaig kang Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Laing pinakamasipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Dagang salamat o palihog manindo. Palihog pabilin nga manlingkod sa makadiyot. I'm sorry. Maayong buntag ka natong tanan. Sa dihang among gipresentar ang tema karong tuiga sa atong Fiesta Señor in Santo Niño We Are One, among gipasabot nga usa sa mga inspiration namo sa among tema ang papal motto sa atong bag-ong Santo Papa, Pope Leo XIV. Tungod kay maon kani ang atong tema, expectedly adunay mga nangutana kung moari ba siya. And most expectedly, dili siya makaari. Tungod kay bag-o man siya nga Santo Papa, no? But bad news, dili siya makaari. Good news, naa siya'y buot ipaambit kanatong tanan. Allow me to read the message. Apostolic Nunciature, Manila, Philippines. Manila, the 5th of January, 2026.
To the Reverend Father Andres D. Rivera Jr., OSA, Rector of Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, Osmeña Boulevard, Cebu City. Dear Father Rivera, the Secretariat of State of the Holy See has asked the Apostolic Nunciature to transmit to you and to the Augustinian community of the Minor Basilica of Santo Niño in Cebu the following message. Quote, His Holiness Pope Leo XIV sends warm greetings to the Augustinian community of the Minor Basilica of Santo Niño in Cebu, together with the assurance of his spiritual closeness to all gathered for the annual Fiesta Señor celebrations. Guided by the theme of In Santo Niño We Are One, the Holy Father prays that this feast will once again be an opportunity to grow in appreciation of the sacramental grace of baptism that incorporates us into Christ and thus makes us children of God and members of His Church. It is therefore His hope that you will be inspired by a greater desire to embrace the baptismal call to live a grace-filled life in Christ and in service to your brothers and sisters, especially those on the margins of society, so that you will bear greater witness to Christ's call to unity and reflect the life of charity of the Most Holy Trinity. Commending you and all those present for the celebrations to the loving intercession of the Blessed Virgin Mary, Mother of the Church, Pope Leo XIV willingly imparts his apostolic blessing as a sign of joy and hope in the Lord. Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State, end quote. Taking the opportunity to add my own prayerful best wishes, I remain sincerely yours in Christ, the Most Reverend Charles J. Brown, Apostolic Nuncio. May pangwa na lang ang taning kuan usa usa wa man na taning. Pwede na sa kuan kanan duha sa diri. Ana lang ba? Pagampo kita, Mura man og amahan sa langit, kimisan na nagaday lang. kami kanimo tungod kay magipadala ang imong espiritu nga ni sa among makasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Binisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdon nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diya sa pagampo ug magapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo among maluluwas diya sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Asa ibutan ni diri? Nag-live na ganyan sa Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Itang tanan magsinulog, itang tanan mag-Pit Señor, mga kamputan na magsinulog, itang tanan mag-Pit Señor. Pit Señor, oh Pit Señor, itang tanan mag-Pit Señor. Pit Señor, oh Pit Señor, itang tanan mag-Pit Señor. Pit Señor, himayaon ka Diyos. Pit Señor, Señor, giyahi kami. Pit Señor, Señor, panalipdi kami. Pit Señor, Señor, sa simbahan kini. Pit Señor, Señor,
LDR first, no? Ang LDR, long distance rin. Pain kayo, no? Senyor, biktimas kalamidad kini. Pit, Senyor sa biyudag biyudo kini. Pit, Senyor sa mga ulay kini. Pit, Senyor pagrosaryo kanunay kini. Pit, Senyor pagsimba kanunay kini. Pit, Senyor sa paghinulsul kini. Pit, Senyor sa kagulanan kini. Pit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Pit, Senyor, Pit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Pit, Senyor sa maayong trabaho kini. Pit, Senyor, Senyor sa maayong negosyo kini. Pit, Senyor, Senyor sa pagsinaptanay kini. Pit, Senyor sa way kalipay kini. Pit, Senyor sa pagpasaylo kini. Pit, Senyor sa pasalamat kini. Pit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Pit, Senyor, Pit, Senyor, kitang tanan magpit, Senyor. Viva Senyor Santo Niño. O atong tapuson ang atong sinulog sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Viva Pit Senyor! Viva Pit, Senyor! Daghang salamat o mayong piyesta kanatong tanan.
sa tanang kinahanglan, ikaw ang among dalampa. The CCTN